nako ang uban nga mga media outlet og naka-interview basla sa mga suspect. Sabihan naka-interview sila, so naminaw punta sa ilang interview og sa tubag sa mga suspect, mga kabombo. Matay, man magkadimao ang tinubagan aning Simeon Gabotero, mga kabombo. So gawas man yang istorya. Gipaminaw nako ang interview ni Bombo Jason ngadto kang Simeon Gabotero o ngadto kang Roberto Gabison. Naminaw po ko sa uban nga mga istasyon sa Facebook Live ngadto sa ilang interview ni Simeon Gabotero, mga kabombo. Og tuod man akong na obserbaran nga lahi magtinubagan, di man pareha ayang tubag, no? Managlahi man iyang tinubagan ni Simeon Gabotero ngadto sa mga nagkalain nga mga media outlet nga mitubag niya nga nangutana niya. Ako na obserbaran usa gyud ang consistent nga tubag ni Simeon Gabotero. Mao ni ang consistent nga tubag sa lain-lain nga mga media outlet nga gisugo ra siya sa pagbaligya sa cellphone, mga kabombo. Nya uban nga mga pangutana wa na magkadimao. Nagkaladrakas na ang agi, mga kabombo. Nagkalandrakas lang ang agi sa tinubagan ni Simeon Gabotero ngadto sa mga nagkadaiya nga media outlet tungod kay wala naman nagkadimao ang iyang tinubagan sa mga lain-lain nga mga reporter, mga kabombo. Base sa ako na obserbaran, wala man nagkatakdo ang tinubagan ni Simeon, wala magkatakdo ngadto sa mga tigbalita. Lakto pa kay istorya na makak si Simeon. Tiaw mo na nga gisugo kuno siya ni Roberto Gabison, mga kabombo, sa pagbaligya sa cellphone bisag dili sila amigo. Granting without admitting, ibutang ta lang sa walay pag-uyon. Kung ikaw ang naminaw karon, kung naa kay sugoon sa pagbaligya og cellphone, kinsa man imong sugoon, ang imong amigo o ang dili nimo amigo? Daghan maning amigo si Roberto Gabison. Unya, si Simeon yun ang iyang sugoon, nga dili man sila amigo, mga kabombo. Matod pang Simeon nga uyab kuno si Roberto og si Riame Tokmo. Diyon sa man niya pagkahibaw nga uyab si Riame og si Roberto nga first time pa man kaha siya nakakita adto ga Riame. Diha lang murag makaingon ta nga namakak maning tawhana. Kanang moingon siya nga gisugo kuno siyang Roberto sa pagbaligya nga cellphone. Sa kadagdag amigo ni Roberto, ikaw gyud iyang sugoon. Ngano ikaw man gyud iyang sugoon nga di man mo kaila? Tinuod nga silingan mo, pero dili mo kaila. Kay bago pa ni siya naabot diya sa Barangay Guadalupe. Kini si Simeon bago pa naabot sa Guadalupe, dili ni sila kaila ni Roberto. Tingali nagkasugat, nagkita, hi hello, or baka kanang mata ra isa or kila ra isa, pero dili sila amigo. Pero si Roberto pa pasultihon, wa ko kaila ang bataa. Kita ko niya magagyagi diri, pero wa ko kaila ang bataa. Matod pang Roberto, mga kabombo. Kanang mingon si Simeon nga uyab si Roberto og si Rhea. Ngano nakasulti man si ani? Nga uyab kuno si Roberto og si Rhea. Unya matod pa niya alas 5 daw sa buntag nahitabo nga iyang nakit-an si Rhea nga gituok ni Roberto dool sa eskwelahan sa Guadalupe. Matay. Lisod kayo tuhuan Ngano tukon man ni Roberto si Rhea sa lugar nga naay tao nga mangagi, unya hayag naman ng alas 5 buntag. Alas 5 buntag dagan ng mga tao nga mangagi. Hayag na makit-an kas mga tao diya nga nakagituok, dili ka mabadlungan. Kung ibutang talang nga uyab si Rhea May o si Roberto, nga nagud taon dad-o ni Roberto si Rhea May dool sa ilang balay. Masakpan si Roberto sayang asawa. Nga nagud taon dad-o ni Roberto si Rhea dool sa ilang balay, makit-an siya sa ilang mga silingan anak, mabulabog sila anak, mga kabombo. Unya unsa may makuha ni Rhea May kung makirelasyon siya ni Roberto. Nga in town for Diyos por Santo, pobre si Roberto, way kwarta, gibuhi ra siyang asawa. Wala in town batanon nga babae nga mopatol ni Roberto nga tiguang unya way kwarta, mga kabombo.
So klaro kayo nga namakak si Simeon. Wala niya matarong og dispuga iyang mga alibay kaya naklaro man ang tahi mga kabombo. Wa maklaro og dispuga kaya naklaro ang tahi, no? Tiaw mo na nga uyab kuno o yan nakita niyang gituok kuno si Riyami o kita magagituok wa mo badlunga. Di ba? Pag-agi kuno niya kay alas 5 kadlawon ni palit nangita siyang tambal kay mupalit kuno siya tambal. Huy, hagbay na ka naayos imong mga samad. Kanang imong samad di ay napangos ka sa disgrasya sa motor, pagkamayo palang daan, naayo na kas imong samad. Unya, wala pa may pharmacy, abli anang orasa. Di ba? Nga nung magawas kadlawon Simeon, nga wala pa may pharmacy, open anang mga orasa. Ningon siya nga, nigawas yung kadlawon sir, kay nipalit kong tambal. Asa man ka mo palit og tambal? Nabay pharmacy, duol dias inyuha. Anang orasa nga mag-open na. Nga nung ka nipalit og tambal daan pagkagabi eh. Nga nung kadlawon makamupalit. Alas 5 gis buntag. Oh. So diya palang daan maklaro na nga namakak ni si Simeon. Ako nagtuo ko 100% na makak ni si Simeon, gabotero mga kabumbo. Mato pa sa interview katong reporter ningon nga, sir, kita ka pagpatay. Ningon siya nga ang ako nakit-an sir, kuan ra sir kanang gituok ni Roberto si Rhea, naglalis ko na gituok kuno sir, gituok. No. Kita ka nga gituok niya, wa nimo badlunga. Alas 5 buntag, pasado, hayag naman na siya ropod, kung ako na kung panalitan ako na ako'y uyab, unya na ako'y asawa, di na ako padtuon doon sa amo ang balay. Uy, masakpan ko ana. Kung na ako'y asawa, unya na ako'y uyab, adto mi magkita sa lain nga lugar, layo sa balay, di na ko panhaon doon sa amo ang balay. Uy, masakpan ko ana, mabulabog ko ana. Adto gyud sa layo. O panalitan taga Cebu City ko, adto na ko kitaon sa Talisay, Mandawi, Lapu-Lapu, at least layo di masakpan. Ganun patuon man ako sa doon sa mong balay, mabulabog tanas mga silingan. Bilabi na nga daghan og marites. Oh. Mao na nga lisod kay turuan nga si Rhea May ug si Roberto uyab. Roberto way kwarta, way nahot. O nya matod pa gibuhi ra siyang asawa. Nya unsa may makuha ni Rhea May tukmo, makiglambigit siya ni Roberto.